Gihatag na ko tanan sa imo. Akong sildo, gihatag na ko tanan di pamalitan. Di ka, una, mora ni mong gibalong sa ko. Agay ko Ha? na Kung sa mga pre, ano? Kabalo ka na uyab. Nanoy may mong gilogon pre. Ha? Si amigo. Ha? Si amigo, gable-able ba mo ha? Ha? Ikaw pre, kalungkon ka pre ba? Tarong ka pre ha? Otro ba ka? Ano? Namoy relasyon dua? Ha? Tarong ka ha? Apil pa ka? Uyab niyo mo akong lula. Maayo pag manguyab ko